we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagkong pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Misa ka na sa 8 ang natalang COVID-19 Delta variant cases sa Davao Region. Dinlakip dinhi ang 11 kaso sa Davao del Sur. Ani ang report ni Argil Relator. Sa pinakaulahing resulta nga gipagula sa UP Philippine Genome Center, dunay 4 ka mga bag-ong kaso sa Delta variant gikan sa Davao Region. Kung asa duha ang local cases ug duha ka returning overseas Filipinos o ROF. Sa local cases, usan ini ang 11 natala nga Delta variant case sa Davao del Sur nga usa ka 24 anyos nga babaeng taga Santa Cruz kinsa naka-recover na apan gibalik karon sa isolation facility. Samtang laing local case, 37 anyos nga lalaking taga Davao City nga maoy ikaupat nga Delta variant case sa syudad kinsa naka-recover na sab. Samtang ang mga ROF nga nagpositibo sa Delta variant, usa ka taga Davao City nga gikan sa Africa ug niabot nga adtong July 24. O usa ka taga Carmen sa Davao del Norte nga gikan sa Saudi Arabia. So all of these 4 cases have already been recovered, and yung isang ROF na po natin, actually because of the intensification of surveillance po sa Davao del Norte, meron na po siyang negative na RT-PCR po before siya na-discharge. Yung sa case po natin na isang ROF for Davao City, ongoing investigation po siya dito since nauwi na po itong ROF na ito noong July 24, 2021. Sa kapin 2,000 nga mga samples ay ipadala gikan sa Davao Region alang sa whole genome sequencing. 316 ini ang na-detect nga variants of concern. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19, 37 ka lugar sa nasod ang gibutang sa Alert Level 4. Lakip ang pipila ka lugar sa Mindanao. Atong Siron, pinaagi ni ining report. 5 ka lugar sa Mindanao ang gibutang sa Alert Level 4 tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19. Kini ang Bukidnon, Cagayan de Oro City ug Camiguin sa Region 10, Davao City sa Region 11 ug General Santos City sa Region 12. Sumala sa Department of Health, ang mga areas nga nabutang sa Alert Level 4 nagpasabot nga ana kini sa moderate to critical risk ug mas taas na sa 70% ang healthcare utilization rate. 8 ka lugar sa Mindanao ang gipailawom sa Alert Level 3. Kini ang Zamboanga del Sur, Iligan City, Lanao del Norte, Misamis Oriental, Davao Occidental, North Cotabato, Sultan Kudarat ug Surigao del Sur.
Both pasabot moderate to critical risk ang maong mga lugar apan ubos sa 70% ang bed occupancy rate. Samtang ubay-ubay ang lugar sa Mindanao nga naapit sa Alert Level 2. Kini ang Zamboanga del Norte, Zamboanga City, Misamis Occidental, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao del Sur, Davao Oriental, South Cotabato, Sarangani, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Butuan City, Cotabato City, Lanao del Sur, ug Sulu. Ang maong mga area minimal ngadto sa low risk ang classification. Both pasabot nagaubos ang infection ug anaa ubos sa 50% ang occupancy rate apan duna nay Delta variant cases. Sa Alert Level 1, wala pa'y natalang Delta variant case apan gaubos ang COVID-19 cases ug ubos sab ang utilization rate. Sa Mindanao, Alert Level 1 ang Zamboanga, Sibugay, Maguindanao, Tawi-Tawi ug Basilan. Sumala sa DOH nga pinaagi sa maong alert level system, masuta ang COVID-19 situation sa mga lugar alang sa kinahanglang aksyon nga himuon sa gobyerno. For areas under Alert Level 4, the action points are to implement granular lockdowns, to do active case finding, and to use rapid antigen test when they have it as their resources for active case finding. There is also an urgent need to increase hospital beds, especially ICU beds for levels 2 and level 3 hospitals. They have to ensure oxygen needs available. The severe and critical must be immediately and properly referred. Both local government and regional actions are needed to address the high utilization rates in these areas. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka team nga nagapanghatag og ECQ special ayuda sa Cagayan de Oro City naharas kuno. Samtang target sa LGU nga maapuran og ayuda ang kapin 700,000 ka mga residente sa syudad. Aniya ang report. Hapit mapurnada ang pangpanghatag og ECQ special ayuda sa mga residente sa usa ka hilit nga barangay sa Cagayan de Oro City. Human sila maharas kuno sa pipila ka mga residente. Doon ako ni miduol sa mga cashier sa CSWD kay gigilkilan kuno og kwarta sa pipila ka mga tawo. Hinoon ila dayon na secure ang kwarta nga alang sa mga benepisaryo ug mibiya dayon sa lugar. Bot sa lokal nga kagamhanan nga dunay hugot nga koordinasyon sa mga barangay officials ug kapulisan, ingon man kooperasyon sa katawhan aron malikayan ang mong insidente. Ang allegedly giingon dito nga gikilkilan ipangayo og elimno to sigarilyo ba to ginana ang nahitabo. So at least lugar kaloy sa Dios ang pundo lugar nato para sa ayuda wala maapektahin. Adlong Biyernes pa, gisugdan na sa pagpang-apod-apod sa City Social Welfare and Development Office uban sa DSWD Region 10 sa ayuda sa mga residente sa syudad. Giuna ang mga nagpuyo sa lagyong barangay sama sa Sitio Magayad, Barangay Tignapuluan, Sitio Langag, Barangay Dansulihon. 1,000 pesos sa matag individual o 4,000 pesos matag pamilya ang madawat sa mga Cagayanon isip ayuda epekto sa ECQ. Ana-ana sa 17 ka mga barangay ang natagaan sa ayuda, samtang nagpadayon pa ang verification sa listahan alang sa ubang barangay. Paghimo nato sa atong butcher nakaangkla dito sa base sa SUNA, sitio o kuan para nga nig-abot dito sa atong mga cashier, dili na siya magtabok-tabok, di mag-cross-cross. No? Target sa LGU nga matagaan og cash assistance ang sobra 700,000 nga populasyon sa syudad. Hangyo lamang nila ang dugang pagsabot gikan sa katawhan aron hapsay ang payout sa mga ayuda. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dugang tulo ka mga sundalo nga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Sulu sa milabayng bulan na ilhan na o gidala na sa kampo sa Fort ID. Una gihatod sa ilang mga tagsa-tagsa ka lugar. Ani ang report. Adlong Domingo miabot sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City sakay sa C-925 aircraft ang mga patayng lawas sa laing tulo pa ka mga sundalo nga namatay sa C-130 plane crash sa Patikul Sulu sa milabay nga bulan. Full military honors ang gidalit sa mga personahe sa 4th Infantry Division Philippine Army ngadto sa mga sundalong bayani nga sila Corporal Jerome Balivado, taga Esperanza, Agusan del Sur, Private Joey Luterte, taga Prosperidad, Agusan del Sur, ug Private Kevin Damole, taga Kibawi, Bukidnon. Pag-abot sa airport, gilayon sila nga gidala ngadto sa kampo sa Fort ID ug gimisahan kung asa anaasab ang ilahang pipila ka mga banay.
Mitunol sab ang Fort ID ug dugang cash assistance ngadto sa mga nahibiling banay sa mga sundalo. Human sa seremonyas, gilayon sila nga gibiyahe ngadto silang tagsa-tag sa kalugar aron malubong subay sa desisyon sa ilahang mga pamilya. Sa karon, anapa sa 13 ka mga patayng lawas sa mga sundalong naapil sa C-130 plane crash ang anapa sa Tangan Gym sa Zamboanga City, samtang ginahulat pa sa kasundaluhan ang DNA test results ni ini. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Babay patay, human gidunggab sa kapuyo ni ini. Suspect gidunggab usab ang kaugalingon. Ani ang report ni Rial Soroche. Naligo sa iyang kaugalingong dugo ang 38 anyos nga si LV Villanel, human na kay hagom kinugdagang sa madinunggaban sa dughan, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Ang midunggab ang mismong kapuyo ni nga si Romeo Nepomuceno. Kinsa daling gidala sa ospital human usab kini midunggab sa iyang kaugalingon. Pag-abot sa atong kapulisan, siya ang suspect nagsulti mismo sa atong pulis nga i-follow up tong ambulance nga para kay na dunggaban niya ang iyahang partner. Nahitabo ang krimen sulod sa usa ka boarding house sa Manga Street, Dumanlas, Buhangin, Davao City. Sumala sa mga silingan, sige kuno og away ang duha tungod sa pagkasiloso sa lalaki. Siloso dito, ingon sa igsuon sa babae. Kay sa dito ba daw sa Bagyo, gidunggab na itong babae. Naoperahan pa ang lalaki human gidunggab ni niyang iyang liog. Apan kinaugmaan, nakabsan gyapon kini sa iyang kinabuhi. Crime of passion o sobrang selos ang gilantaw nga motibo sa krimen. Sa pag-interview nato sa witness, katong renter pod sa Picas Kwarto sa ilang ipuy-an is halos tagagabiin na ni sila mag-away sa biktima o ang suspect tungod sa silos, no? Siloso kayo ning atong suspect. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Gipasidadaan sa Cagayan de Oro City LGU ang mga motorela driver sa syudad nga posibleng matangtangan og prangkisa kung mapamatud-ang naningil og sobra sa ilang mga pasahero. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Sa post sa page sa Cagayan de Oro City LGU, giklaro sa Roads and Traffic Administration nga nagpabiling 10 pesos ang plitihan sa rela. Kinihuman dunay mga rela driver nga nagapaningil kunog sobra sa ilang mga pasahero. Kining sila Melcher og Dudong mga rela driver, bisan kuno sa kalisod sa panahon, sakto gihapon ang ilang singil sa mga pasahero. Disregard ang plitihan kay mamay kuan sa City Hall nga disregard ang plitihan. Oo na, tulo ra ka pasahero gyud. Na bawal ang prinsip. Ingaw, pamasahero ka naglisod sa bitag kwarta ron. Samtang giklaro sab sa RTA nga kung kaniadto sa wala pay pandemya, unom ngadto sa 8 ka pasahero ang makasakay sa mga motorela. Apan karong gipaubos sa enhanced community quarantine kun ECQ ang syudad. Tulo na lang ang pasaherong makasakay. Matod sa RTA, kun ugaling mapamatud-an nga adunay mga driver sa motorela, lakip operator nga misupak sa maong balaod. Posible silang matanggalan og prangkisa. Pwede nila ireklamo ang maong driver or ang operator, no? Kung pwede lang maka-attach sila og kanang supporting document nato, like mapicturean nila ang body number or maskin matimanan lang ang body number or ang plate number sa maong motorela para at least ma-actionan nato diretso ang ilang concern. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Tulo ka Sangguniang Kabataan Council sa Mindanao lakip sa mga grand finalists sa National Search for Outstanding SK Project Awards. Dugang detalye sa report ni Chin Sabute. Malaumon ang Sangguniang Kabataan sa tulo ka barangay sa Mindanao. Nga madaog sila karong tuiga sa Second National Search for Outstanding SK Project Awards. Ang maong kompetisyon gipasiugda sa Positive Youth Development Network, usa ka organisasyon nga nagasuporta sa kabatan-unan sa nasod. Lakip sa mga grand finalists ang SK Visayan Village sa Tagum City, SK Badas sa Mate City, ug ang SK Kabantian sa Davao City. After the training, nag-submit me kung unsa man ng mga proyekto ang stanaw namo na could represent our barangay, and luckily SK Kabantian is 1 out of 5 dito sa amo ang kategorya.
Ang ilang programang Botante Ako, maoy nalakip sa grand finalist ubos sa Active Citizenship and Governance category. Nagbibigay kami ng consultation at saka guidance sa mga kabataang gusto magpa-register, kung paano mag-fill up ng form, kung ano yung mga requirements na dadalhin. Sa karon, usa kini ka model project o ginasunod na sa ubang mga barangay sa Davao City. Panghinaot nila nga suportahan gayud sa katawhan ang ilang tumong. Registration no para sa elections, dako na siyang butang ingno na nato na ay go lamang ko moboto or whatsoever. Pero we make them realize kumbaga na every vote counts. Every vote can make a change. Nakatakdang i-anunsyo ang mudaog sa maong kompetisyon karong Agosto 12. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao. Miabot na ang dugang duha ka ambulansya nga gipalit sa Samal LGU karong tuiga nga mokumpleto sa 4 ka unit alang sa syudad. Ang mga bagong ambulansya nagatidad og 10 million pesos nga gipresentar sa bagong City Hall sa Samal. Ang mga unit gikonsidera nga type 2 ambulance nga adunay basic life support. Dakong tabang kini alang sa pagresponde sa emerhensiya ug paghatag og serbisyo sa mga Samalenyo. Usa ka buntis nga NPA leader kinsa notorious nga nagapasiug daw kasamok sa Paquibato District sa Davao City, misurrender sa kasundaluhan. Gila kini nga si Arian Jane Ochate Ramos alias Marikit sa NPA Guerrilla Front 55. Si Ramos ang Secretary General sa Southern Mindanao Regional Committee 5 na nalambigit sa mga extortion activities ug engkwentro sa Paquibato District. Karelasyon ni ini ang commander sa grupo nga si Daniel Bandalan alias Rigoy ug ang amahan sa iyahang gibuntis. Giton over sa mga opisyal sa barangay Luukan, Paaranan sa Sapa-Sapa, Tawi-Tawi ang pipila ka mga high-powered firearms o mga bala ngadto sa Joint Task Force Tawi-Tawi. Mao mga pusil naglangkob sa usa ka M16 rifle, 2 ka Garand rifle ug usa ka carbine rifle. Gikustudiya ang mga pusil sa 36 Marine Company sa kasundaluhan. Padayon kuno ang pagkumbinsi sa kasundaluhan sa mga nagkupot o mga armas nga i-surrender kini subay sa Republic Act 10591. Sa record sa Eastern Mindanao Command, gikan January 2021, miabot na sa kapin 49 ka firearms na nakuha sa Joint Task Force Tawi-Tawi. Din 31 niini ang high-powered ug 18 ang low-powered. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Duha ka opisina sa City Government sa Samal Island gipailaw sa lockdown. Tungod sa nagpadayong pagsaka sa ihap sa mga empleyado sa City Government sa Samal Island nga nagpositibo sa COVID-19, nagpatuman og localized lockdown ang duha ka opisina niini. Kini mao ang City Assessor's Office ug City Veterinary's Office. Nagsugod ang lockdown niadtong Agosto 5 ug matapos kini karong Agosto 20. As of August 8, dunay 90 active cases ang isla, 952 ang nakarecover na ug 42 ang namatay. Laing mga hulagway sa COVID-19 patients sa JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City nag-viral na sab. Cagayan de Oro City LGU nagita na og paagi nga matabangan ang ospital. Ani ang report. Nag-viral pag-usab sa social media ang sitwasyon sa mga COVID-19 patients sa JR Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City. Tataw ang kalisod nga nasinati sa mga pasyente kinsa ana sa gawas sa building sa ospital. Aduna pay usa ka lolo nga naghigda na sa karton sa salog. Makita sab ang ubang pasyente nga adunay mga oxygen tank sa ilang tapad. Among mga pasyente nahimutang na lamang karon sa makeshift area sulod sa compound sa ospital tungod puno na ang mong ospital. Gipasabot sa Cagayan de Oro City LGU nga gihimo kini aron malikay nga makontamina sa COVID-19 ang ubang pasyente sulod sa building sa ospital. Yes, makeshift siya pero kuan lugar sad no ingon ta magkakaatiman man sad ang mga pasyente diha no. And then of course naningkamot ta mo biya nang nag-decide ta as early as May nga we will have to provide for a COVID ward sa JR Borja. Pasalig sa mayor nga ginapaspasan na ang construction sa dugang COVID-19 ward sa ospital. Samtang sa Northern Mindanao Medical Center,
Paaligsuray na sab ang COVID-19 response sa ospital, ilabi pa nga gawas sa nagkataas ang ihap sa mga pasyenteng ma-admit, nagkagamay sab ang ilahang mga staff tungod na takbuyan sa sakit. Sukad August 1, anana kuno sa 59 ka mga NMMC personnel ang natakdan sa COVID-19. Busa ginalantaw na karon sa DOH ang augmentation sa mga personahe ngadto sa mong ospital. So that once we increase the beds, no, it's not enough na we just increase atong bed, but sa atong staff, no, especially karon na muni ang na-experience namon na pinakadaghan gyud na natakdan gyud sa amuha na at one given time. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ipakita sa ilahang kahanas sa pagresponde batok sa nagkadaiyang senaryo sa emerhensiya ang Coast Guard District Southeastern Mindanao. Kini ato sa gipahigayon nila nga maritime capability exercise. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Usa ka positibong report kalabot sa international vessel nga nagadiskargaw kontrabando sa Samal Island ang unang senaryo nga girespondihan sa mga personay sa Coast Guard District Southeastern Mindanao. Dihang nakasulod na sa barko, gilang nagrekisa subay sa maritime safety and maritime security. Gipakita dinhi ang katakos sa mga K9 EOD o ugme inspect sa barko sa pagsusi kung dunay eksplosibo, droga o guban pa. Nakumpirma ang report nga gawas nga walay dokumento, duna kinidala nga eksplosibo aron i-deliver sa mga mangisdaay. Ikadhang senaryo maong pag-ulbo sa kalayusan na intercept nga vessel, busag ipakita sa MRRV 4408 ang kapasidad sa kagamitan sa ilang barko nga mupalong og kalayo. Sa pagkapalong sa kalayo, giling gipahigayon ang oil spill containment. The BRP Cape San Agustin is the primary rescue vessel within the Coast Guard District Southeastern Mindanao. Samtang makita usab ang ilang hanas sa paglapat og first aid alang sa masamdan. Gipakita sa mong maritime exercise ang kooperasyon ug suporta tali sa ubang unit ug LGU kini taliwala sa pandemya. Taliwala sa kasinatian sa pandemya sa COVID-19, wala nagpasagad ang Coast Guard sa bisan unsang hulga sa pananurismo uban pang emerhensiya. Busa nagpahigayon sila og maritime exercise. To be able to hone these skills, may mga bagong report, particularly mga bagong report, so we have to hone it in order to of course respond immediately pag may mga pangangailangan. Bilang local chief executive, kailangan din namin na ma-witness yung ganitong exercise, lalo na ng Coast Guard na sila yung nag-maintain o nag-protect ng ating territory at sea. Sa scale nga 1 to 10, 8 to 9.5 nga rating ang gihatag sa commander kalabot sa performance sa iyang maginsakpan. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mas misaka nga daw sa halos 80,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw. 78,480 na aktibong kaso sa Pilipinas karong adlaw nga dunay 1,667,714 total COVID-19 cases. Sa Mindanao, 28,358 ang confirmed COVID-19 cases sa Region 9 nga dunay 295 active cases. 42,827 sa Region 10 ug 7,423 ang aktibong kaso. 57,135 sa Region 11 nga 6,972 ang wala panayo. 29,541 sa Region 12 ug 3,097 ang active cases. 25,615 sa Region 13 nga 1,018 ang aktibong kaso ug 9,507 sa BARM nga dunay 462 ka aktibong kaso. NCAA Season 96 nagmalampuson taliwala sa pandemya. Host school nga Kolehiyo de San Juan de Letra dako ang pasalamat sa suporta. Samtang De La Salle College of St. Benilde excited na nga mamahimong host school sa NCAA Season 97. Aniya ang dugang detalye. Nahumana ang ginaingong pinaka-challenging ug unique nga Season 96 sa pinakaunang Collegiate Athletic League sa nasod, ang National Collegiate Athletic Association kon NCAA.
Gipahigay ng awarding ceremony kagahapon sa finale episode sa Rise Up Stronger, the NCAA Season 96 sa GTV. Dili makalimtan ang NCAA Season 96 tungod nagpalampuson ang pagpahigayon sa collegiate sports tournament taliwala sa pandemya. Dako ang pasalamat sa NCAA Season 96 host school nga Colegio de San Juan de Latran. With special events in chess, taekwondo, volleyball, and basketball, we offered a glimpse of our determination and resilience, of our future as the longest existing, age-defying, frontier-pushing collegiate athletic league in the country. Gipahigayon usab ang historic turnover ceremony sa NCAA Season 96 host school Colegio de San Juan de Latran sa pagpasa sa hosting niini sa NCAA Season 97 sa De La Salle College of St. Benilde. With united spirits, let us continue to train and inspire our students to use their gifts and abilities and strive to build a better nation. It is therefore with honor that De La Salle College of St. Benilde accepts the hosting of NCAA Season 97. May this coming season be a year of extraordinary unity for all our schools as well as for the nation. Karong nahumana ang Season 96, ginaatangan na ang ginahimong preparasyon alang sa Season 97 sa NCAA nga siguradong maghatod og tumang excitement sa natad sa collegiate sports. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Kagayanong boxer nga si Carlo Paalam nga nakakuha sa ikaduhang silver medal alang sa Pilipinas sa Tokyo Olympics 2020. Makadawat og dili mubos sa 20 million pesos nga incentives ug uban pang benepisyo. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Una nagsugod ang away ni Carlo Paalam batok sa Britong boksidor nga si Galal Yafay alang sa gold medal match sa men's flyweight division sa Tokyo Olympics 2020. Gipangunahan sa amahan ni Carlo nga si Pio Rio Paalam ang pag-ampo. Tungod sa kakulba, wala mapungan sa inahan ni Carlo nga si Jocelyn, nga mugawas og dito na lang mag-ampo. Sabi ko mag-pray na lang tayo, magdasal kaya sabi ko sa anak ko, doon na ako sa labas. Pag magsigaw ma'am, para na akong natumba. Sabi ko, mayroong babae na daan sa akin, sabi ko, hinga ako ng tubig. Kulbahi namang away sa duha ka boksidor. Apan sa unang round, natumba si Paalam. Musabisan sa pagka-agresibo ni Inog mga puntos ni Paalam, batok sa kalabang Briton. Mipapor gihapon ang desisyon sa kalaban ni Ini, pinaagi sa split decision. Not bad for a first-timer and masasabi ko lang buong Pilipinas proud na proud sa kanya and hindi din biro yung ginawa niya and silver is a gold na din po para sa amin. Kung ano ang ibinigay sa atin ng Panginoon, na yun lang ang sasabihin ko sa inyo na basta tayo ay lumalaban para sa bayan. Wala man makuha ni Paalam ang gold medal, apan malipayon kayo niyang banay og mga higala sa silver medal nga naangkon niini og dungog nga nahatag ni ini sa Pilipinas. Gawa sa medalya nga iuli ni Paalam, nagpaabot sab kaniyang dili bubo sa 20 million pesos nga cash incentives. 5 million pesos ubos sa RA 10699 kung National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act. Tag 5 million pesos gikan sa duha ka iladong negosyante sa nasod. 2 million pesos gikan sa Philippine Olympic Committee. House and lot sa Tagaytay ug Cagayan de Oro City. Free unlimited flights tulo ka airlines ug man pang mga pledges gikan sa private sector. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Cyril Chavez. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sarah Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.